Bag ora ko naabot gikag Peaceport matas no og mao ni ang atong dala isda og ang gusto. Kanang isda matas gihatag na sa tong amigo nga mananagat no kay nagkita mi sa Peaceport mao nang nakadala ta og grasya diha. Og kanang gusto nga inyo nakita dira matas gihatag ko na sa tong isa pod ka kampi dito no kay pila ka adlaw ta nga wala ka suroy dito og pila pud ta ka adlaw nga wa katilaw aning isda tungod aning bagyo. Ako ning bahin-bahinon matas kay ang uban ani akong kilawon, akong pritohon og ang uban ani akong taguon no para na pud tay makuot oras nga wa na pud tay sud-an. Kaning mga isda matas bisag ipit lang ni siya pero presko kaayo na. Naipit lang na tungod sa kadaghan pero okay pa kaayo na og isa pa dako kay nagtabang sa kuha kay pamahaw paniudto panihapon malibre na ta. Tan-awa kung bisita matas perting lipayan niya no kay pila ka adlaw siya diri nagstay sa balay wa jud sa katilaw og isda mo nang niingon siya magprito jud daw siya og magkilaw. Og mao na ni atong nahimo matas o nagprito ta dira nagkilaw po ta gusto og mao na ni ang ihang lamas. Ato ning benbenon ang lamas matas daraw. Diri padul para makita sa mga audience in fact. Tanong matas ha. Medyo ko matas kay gimingaw na jud ko yung taong kinilaw no. Oh, bariliso ni matas. Uy, kalami ani. Siyempre ang atong gusto. Wow. Habab na. Matasot, anong kinilaw? Anong kinilaw? Naapa jud ka nang tawag amag-amag oh. May Ang gusto. Muna akong nadakpan dito batas. Isugat ko sa mga amigo. Dagan ko mga pilit ng gagmay. Kasulod sa pulo kaadlaw. Karon ba din taon ko nakaisda. Yeah. Ini gusto, yatag lang sa mga amigo. Pirito. Mga ipit-ipit ba? Mapusta naman na siya. Lugahi naman sa matas. Tawa, naglibog na ko sa puniton. Sabi ito, dugay ito makatilog mga ingani. Ito nagligat, puro sardinas akong sudan. Kamunggay, dilata, usay, petog manok. Karon, manang usahay matas, mingawon jud ang isda na mangita jud atong ginawaan kanang hingaon jud ang isda, di ba? Magulit ang panginabuhi.